10:5. Doon ay describe ni Jesus, the 10 virgin. The 5 virgin, they are foolish. And the 5 virgins sila ang mga maalamon. Meaning, wala nagkumpiyansa, nangandam, nagsiga, kanunay ilang sulo. Amen. So ang taong naghulat, meaning, na ay alertness niya, di pwede magtulog-tulog. Iya ginanggitan o kanunay, ang taong iyang gihulat. Ambot pasabot niya, nangandam ka. Pastor, unsaan man pagpangandam, simple lang. Mangalagad ka sa Ginoong seryoso. Muna'y taong nangandam. Amen? Nagkakuna nimo pagpasaylo sa mga taong nakasala nimo. Langkato na nimo mga pagdumot sa imong kasing-kasing. Maayong nakagrelasyon sa imong sikata. Masahin sa Bible, the greatest commandments, love the Lord as you love yourself, and love your neighbor as you love yourself. The greatest commandments. Because the entire law was summed up into a single word, which is the word love. Amen. Kaya kung nakaigugma, kaya naman nimong pagmahal sa ubang tao. Kung nakaigugma, tinuod nga gugma sa Ginoo, makapasaylo naman ka, di naman ka mupatay. Amen. Kay kana nga gugma, dili na ordinaryo, si Kristo na nga gugma. Kay si Kristo mo'y gugma sa Amahan. Siya ang perfect demonstration sa gitawag Father's love. For God so loved the world, and He gave His only begotten Son. Whosoever, bisan kinsa, mutuon niya, di malaglag, apan may kinabuhing walay katapusan. Amen. Mag-unang ng Valentine's, ang tinuod na itong Valentino si Kristo. Amen. Amen? Kaya ang iyang pagpakamatay, aron ikaw mabayran sa imong sala. Kaya kung di ka mabayran sa imong sala, ang imong sala, muna hinungdan may perno ang tao. Amen? Sa Romans chapter 6 verse 23, the wages of sin is death, but the gift of God is everlasting life, eternal life through Christ Jesus. Karon, kung saan man imong pagbayad sa imong sala, nga makasasala man ta, di ta kabayad. Kaya ang pagbayad sa sala, tinalang putli, blameless. Muna nga si Kristo, siya rin yun ang angayan, mubayad sa imong sala. Kung sa'y bayad sa sala, kamatayon. Yan karon, di man ka pwedeng mamatay para sa imong sala. Na kung mamatay ka na pang sala, manang tao, may impirno yun. Apan tungkol kay si Kristo may namatay, para nimo, para nako, ang ikinanglan day nimo si Kristo. Kinsa itong ikinanglan? Si Kristo. Mga tao karon sige away. Kay ila yung i-prove nga sila'y sakto. Brad, sultihan mo, wala lang sakto. Si Kristo rin yun. Amen. Amen? Di na nimo na pwedeng bugangan. Si Kristo mismo nag-ingon. Juan 14:6, ako ang dalan, kinabuhi, ug ang kamaturan, way magkatusamahan, gawas nga ni kanako. Makaigsunan, ang siguraduhon nato karon si Kristo, kay siya'y namatay para nimo. Siya'y naglukat nimo, siya'y nagsakripisyo. Siya ang nahimong sacrificial offering. Wa man kay turo, wa man kay lam, wa man kay baka, wa man kay kanding, wa kay kahalad. Apan si Kristo, mo na gitawag grasya. Unsay kaluwasan? Grasya. Episo 2:8. Naluwas kamo tungod sa grasya, diha sa iyong pagtuo, og dili kini sa inyong maayong buhat, apan gasa kini sa Dios, aron walay maka panghinambog. You have been saved by grace through faith. It is not by your works, but it is a gift so that no one can boast. Sa ato pa ang tao dili pwede mingon nga maluwas man siguro ko brad kay maing tao man ko, manghinatagon man ko kung ko kapatay. Igsoon kung kana palay basihan sa kaluwasan, wala na lang nagpakamatay si Kristo. Amen? Did you get the point? Kung kana palay basihan, kay buutan ka, di na lang magpakamatay si Kristo. Maluwas man dahil magbuhat ng tagmatarong. Pero nga nung nag-ingon ng Isaiah, chapter 56, nga ang pagkamatarong sa tao, trapuhan lamang atubangan sa Diyos. Amen? Amen. Ano man, corrupted ka. Amen. Sinners ka. Muna nga si Kristo, gikinanglan natin ang punon sa itong kinabuhi. John 1 verse 12, as many who receive Him, they shall be given the right to be a child of God. Ang tanan nga midawat kang Kristo, gitagag katungod nga mahimong anak sa Dios. Kaya kung anak ka sa Dios, meaning ang DNA sa Dios, ang precious blood of God, maunay mo dagayday nimo. Amen? Sa DNA sa imong anak, unsay dugo nimo mobod sa imong anak. Aron di ay nga kita makaigsunan makadawat sa ultimate nga assurance sa Ginoo. Si Kristo mo'y atong gikinanglan. Amen? Kay siya'y nagbayad sa atong mga sala. So balik ka diri mga igsoon, tulo na lang kamuta akong bilin. Una,
mubo ang kinabuhi o puno sa kasama. Karon gakuyawan na po uban, kinang gitawag na po nila naging the big one. Sa Manila mo ilang pinagikadlukan nga mo pinaka sentro sa the big one. Igsuon ang linog karon, doon na pa yung mga aftershock na po dito sa Davao makaigsunan. Pero makaingon ka na kining panghitabo